Patay ang 9 anyos nga batang lalaki sa General Santos City human na kuryentehan. Dihang may saka kini sa usa ka koral sa usa ka pribadong machine shop nga dunay gimuntar nga live wire nga pangontra matud pa sa mga kawatan sumala sa tag-iya. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Ayaw gunito ya. Dili ya. Ayaw gunito ya. Ayaw, live na. Ayaw ya, live na. Nanawag na ko sa barangay, nanawag na ko. Gusto kay na kurente, ayaw na. Daw dili mahimutang kining lalaki nga nasayrang amahan sa usa ka bata nga nakuryentehan diyang nasangi sa koral nga dunay live wire sa usa ka pribadong machine shop sa Zone 1 Christian Village, Barangay Kalumpang, General Santos City pasado alas 12 sa udto adlang Huwebes. Gipugnan kini sa mga residente nga duulan ug gunitan ang anak kay basin makuryente sab kini. Christian Village, Kalumpang. Ayaw gunito. Mibuhos sab ang emosyon sa inahan sa bata diyang miabot sab kini sa lugar. Apan susama sa iyang bana, wala sab kini gipaduol sa bata. Taud-taud nakasulod ang amahan sa mong shop human matud pa. Gibunalan niini og kahoy ang live wire nga gitapot sa mga alambre sa mong koral. Taud-taud natanggal ra ang maong bata sa pagkasangit o gilayong gidala sa ospital. Apan gideklara na kining dead on arrival. Kung nahagbong ang tingito siya, napay pag-asa tingaling mabuhi. Kaya nahigda man gyud siya dayod, nabitay man gyud siya dayod. Matud sa amahan, una ang hitabo. Nagdula og computer games ang iyang anak sa usa ka internet shop. Gipapauli matud pa niya kini, apan igora daw kini mitando. Dihang gibiyaan niya kini kay nag-asikaso siya sa laing trabaho. Nasayra na lang niya nga ana-ana sa mong lugar ang maong bata ug nakuryentehan na. Gituho ang nagdula kuno kini sa mong lugar pinaagi sa pagsaka-saka sa koral. Pa mi kabalo nga, dong ingon sa muli. Nagdula pa di ay, pa mi kuy sa amigo. Ya, nabot na dariya, sige nagpunta dula lang nasakasaka tang draw. Matod sa tag-iya sa mong shop, daan nang dunay live wire ang koral sa iyang machine shop isip depensa batok mga kawatan. Pila na nakabisis ko kawatan ko dire kay pura buyag man pura sa babaw daghang mga kawatan ko na kana ko kuan dili na pambata pang dagko man tana kay para ba nga pangpatagam pero kay ang bata man may napuruhan. Apan gilimod sa amahan sa mong bata nga mangawat og mga bakal ang iyang anak sa mong shop. Wala man pud dadag bakal lang katag dia. Kung bakal lang pud mabutang na sa gunani day. Ang sama mga gold ng iyang mga gamit dia. Mipasalig matud pa ang tagiya sa mong shop nga mutabang sa galastuhon sa pagpahiluna sa maong biktima. Hinuon dili na mo pasaka og kasong pamilya sa biktima ngadto sa tagiya sa machine shop kisa nasayrang paryente ra sab nila. Sumala sa opisyal sa mong barangay, gimanduan niini ang tagiya sa mong shop nga tanggalon ang mga live wire sa mong koral. Para gihang professional niyang kuan pa pero kana siya bawal gyud siya. Lalo na kung ang residential sikit-sikit nga mga balay ginang-investigar naman ang PNP nya giadto naman po namo na dito sa ato ang mga barangay tanod ay patanggal gud na itong wire nga ilang ibutang ba nga kuranda ka linya alambre i-attach lang dito ang gatong wire port patanggal lang. Hinuon misaad ang tagiya nga tanggalon na niya kini. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.